dyan na si Tito pa. Roy! Roy! Uy, ano man pa? Nahuman na ka sa kong gisuko sa mga katong ingon ko mapaglaba ka dito? Sa'yo maglaba? Si ikaw di ay! Sa may pulusan na mga katabang mo na ito diri. Nakita ka nga nanilhig na? Ikaw, sa may trabaho ni mo? Parang si Ikang may mong pasagdan diha, nagsige naman ka silpon-silpon. Ikang, malaba na ko dito? Kuya, nanilhig pa man ko. Ako'y labot. Panglaba na ko dito? Biyahe na ko na. Kasi basag pa, takaron. Roy, makaya ba nas bata ng labunon dito kapag naghana? Noon sanay ka? Dapat ikaw mo trabaho anak eh. Dako na kagbukog. Ako'y labot. Total naman tayo katabang dire ah. Maunay pala bakit pala munin na dire. Mula ka ako ha. Bantay kay nagbalik na ako. Ugna pa ng labunon dahil napasagda naman ng bata. Bantay ka sa kuha yun. Sige pa. Ikaw, Ikang. Kuya, Panglaba dito ha. kuya, nanilhig pa man ko diri ah. Wako'y labot. Bisang pagkadugo ta. Panglaba dito. Kuya, ano maot bang kayo kagbatasan? Ngutana pa ka? Ayaw kuya. Ikaw nga ni. Kung sugoon ka. Kuya, anong isang pa man ko nimo? Kuya, kapoy naman kayo, di ka maluoy na ako. Dito ko maluoy ni mo. Kay tapulan kay ka. Ay kung gila-gilaki. Kawa ko naluoy ni mo. Panglaba dito. Kuya, mulakaw na lang ko. May pa. Kay basig palayason ta ka dire. Kahit saan wala kay Papa Dria, oy. Paita po na wala tayo ginikanan diri. Antos yun ka, bahala gunugon tag trabaho. Sige lang, kasi maday manuhay sila sa ako ah. Ikang. Nganong gibilin-bilinan pa man ni maglabunon dito? Isa pa labunin mo na yan. Ako? Kuya, nagkuhan pa mga kuglabunon. Wako'y labot. Bisang pagtambakan ti kag labunon dire. Wakay mahimo. Kay katabang ra ka dire. Kuya, isumbong tikang dito. Sige. Tistingig sumbong. Kay di lang na mao ang imong madawat. Noon sa din si Ikang naghilak lagi na. Ayaw na lang dyan ipakita yung naong dire. Roy! Nausaman ka? Ngano si Ikang may mong ipalabay? Ngayon ikaw may kong suko na. Uy! Ayaw kay naka. Normal ra nga patabango na ito naglaba. Kay katabang ra na dire. Tito, kapoy na good kayo. Sama ka, Chloe. Huwag ka maluoy sa mga gagagaw ni mo. Ngayon mo nang di palaba, nagtinood, naghilo para ganun na sa itong balay. Kung saan yung trabaho ni mo? Wala akong trabaho pa. Pero naman kay katabang, muna yung trabaho dire. Lagi kay batasan, ha? Tubag-tubag na ka sa kuha? Huwag man na kay trabaho dire. Nagpadako na kasi mong lawas ni mo. No, saan ka? Ha? Gusto ko na ka? Anong kisambagong ko ni mo pa? Mas mulaman pa ka niyong pagumangkon? Kaysa ako, nga tinuod ni mong anak. Roy, dadapatan ta ka, tuod ako ni mo. Kung anak ka, oh, tinuod, pagumangkon na ako si Ikang. Anak ta ka, pinuot ko na unaon. Si Ikang may akong nagkinuuyan kontra ni mo. Kaya nagsige na kagpadako ni mong lawas. Kung mao may gusto ni mo, hala pagkuyog mong duha. Kay mulayas ko rin malaya. Wag yung batasan. Sige, layas! Bahala na kasi mo ko kalingon. Tito, Okay na ka, Kang? may gali na abot ka dito. Wala ka, magulog yun kong kuya. Okay na kay Kang. Okay na, Ay, mulakaw na lang ko eh. Kaya naluloy man ko na Ikang naghilak.